Daghang salamat sa inyong pagganhi, sugad man inyong plano human ining misa kuyog sa prosesyon. Amen? Mga hinigog matulo ka, simple nga panguna-una, akong gusto ipaambit ninyo sa atong pinagtigom karong hapuna. Una, gusto na ako nga ipadangat ninyo ang akong malipayon kinasing-kasing pagpasalamat o congratulations tungod sa ako nakita kini nga atong tahom kayo nga simbahan dako og matahom Garbo Parokya ni San Vicente Ferrer dinhi sa Bitoon. Kanyong tanan, siyempre labi na Father Wesley, daghang salamat, congratulations ninyong tanan. Makaingon kita nga ang pangandoy ang plano pagpadako sa niadto gamay nga chapel, no? Og padayon nga pagtukod dako matahom nga simbahan natuman karong tuiga. Salamat inyong tanan nga bahin ining proyekto naghatag inyong mga kontribusyon tingali dinako ginagmay inyong pangamuyo. Pero siyempre salamat sa atong mga kura parokol, labi na ni Father Wesley, nga siya mangyod ang matod pa ang utok, ang inspirasyon ni ining tanan. Amen? Congratulations, otro kaninyong tanan. Mga hinigugma, nga naman nga angay lamang ikalipay nato, nga nakatukod kita mao kini nga simbahan, garbo sa atong parokya. Simple nga pagkasulti, kung kita mismo sa atong kinabuhi, malipay pagtukod, pagpatahom sa atong balay, angay lamang nga patahom mo nato ang balay sa Dios. Amen? Angay lamang patahom mo nato ang balay alampuan. Mao nga isip obispo, nalipay ako sa akong nakita karong adlaw kay mga gimang mi din ni Permi, no? Dugay-dugay na ako nakabalik. Pero karon pagkatahom sa atong simbahan. Salamat ninyong tanan. Amen. Mga kaigsuunan, gisangpit nato balay alampuan, no? Balay sa Dios. Kaysa pagkatinuod sa plano sa Ginoo, kita nga pinaagi sa bunyag na himo nga mga anak sa Dios. Kita nga kon sadto tungod sa sala, no? Layo sa Dios, pinagi sa bunyag, nahimo nga mga anak sa Dios. Ang labing importante nga kasaulugan sa mga Kristiyano, mao ang atong panagtigom labi na sa liturhiya, labi na sa misa, labi na sa kasaulugan sa simbahan. Mao nga angay lamang nga hatagan nato importansya kining dapit, kining simbahan nga gikonsagrahan paghimaya sa Dios. Ang atong pagpasalamat, ang atong mga pagampo, ang sentro nini mao kining altar nga pinaagi sa pari gidala sa Dios ang atong paghimaya niya, ang atong pagdayeg, og pinaagi sa ministro nagampo panalangin sa Dios alang natong tanan. Mao nga osbonako, salamat kay sa plano sa Ginoo kini mo'y sentro sa atong kinabuhing Kristohanon ang panagtigom nato sa simbahan. Nining tungura, gusto nako gihapon ipadangat ninyo ang akong pasalamat kay natukod nato simbahan nga bato matod pa. Pero nakita gihapon nako ang pagtubo buhi nga simbahan. Way lain kita nga magtutuo. Amen. Nangutana ako kay Padre Edo, mga pilaman ang nagpari gikan nining parokya. Iya gilista, no? Matod pa man niya, Bishop Boy Abarques, taga parokya din Amen. Kilala natong tanan. Father Greg Patinio, migo nako dito man sa Negros, Iloilo. Father Simpoy Atienza, Father Mario Atienza, managigsuon, Father Floritunde, of course, Father Edo Bentic, no? Episcopal Vicar, no? Dito sa South, sa may Sambuan,
Father Ede Villaluna, Father Bodilicanda, Father Rosario Caiban, og dugang pa, no? Nga mga kaparian, no? Og ingnon nato, no? Labi naman mga reliyoso, Sister Nora Vivar, Sister Jareda Sibay, Sister Maria Leticia Bartolinaw, Sister Maria Blanca, Sister Catalina Escuadro, Sister Maria Fe Abad, og ang atong madring Carmelitas. Sister, how din na to? Sister? Oh, Maria. Oh. Maria Elena. Oh, diha kay na, Sister, no? Nag-istorya pa may, no? CM, no? Mga kaigsunan, nga nung nagisangpit na ko kini, tungod kay para nato, simbahan nga natukod sa bato, pero ang buhi nga simbahan, makita, presensya sa mga reliyoso, kaparian, o mainit, mapaso nga pagtuo sa mga komunidad. No? Kini, timaan, nining atong pagtubo, diha sa grasya. Osbon na nako kanyong tanan, congratulations o daghan kaayong salamat. Amen? Ikaduhang punto. Antes ang misa, atong bendisyonan ang atong vegetable garden o Caritas Demo Farm. No? Nga naman, kini pagpakita, matod pa sa mga Diyos ng tao, we should pray as if everything depends on God. But we should also work as if everything depends on us. Importante gihapon ang atong pagtrabaho, ang atong paningkamot. Amen. Matod pa ni Papa Pio Nuno, man is born to work as the bird is born to fly. Ang tao gituga aron pagtrabaho sa mga ang lamgam gituga aron paglupad. Simpleng istorya, kung ang langgam di makalupad, maluoy ka. Ngano kutob na sa maglukso-lukso nga langgaman kini. Kulang ang iyang pagkalanggam. Ang tao angay lamang nga magtrabaho. Kay kini nagpakita sa iyang dignidad isip tao. Og ang atong yuta nga hatag sa Dios mahimong mabungahon kon makita ang atong pagtrabaho og ang atong vegetable garden demo farm pahinumdom nato nga unta ayaw nato ikauwaw pagtrabaho kay kini dignidad sa tao. Man is born to work as the bird is born to fly. Makainomdom ako, kingon gihapon, usa sa mga awardee, Ramon Magsaysay awardee, igsoon ni Chief Justice Davide. No? Ingon niya, there is no barren soil, only barren heads. Kung atong una-unaon, wag ikunog batos nga yuta, wagid og unproductive nga yuta. Ang unproductive lamang ang ulo. Kay kung wala kag ideya, di wala bunga. Pero kung may pamaagi, may ideya, ang yuta mamunga. Amen? Maulang, no? Akong gusto pahinumdom kay nalipay kita pagtanaw nga di sa atong demo farm. No? Of course, may mga saging, pero sayod kita. No? May mga kamatis, may mga okra o mga kamuti, iba pa, no? Nindo tanawon. Unta mao kini ang atong yuta mabungahon tungod sa atong pagtrabaho o tungod sa atong pagtuo nga ang dignidad sa tawo makita diha sa iyang pagtrabaho. Katapusang punto. Daghang salamat ninyong tanan nga devotos o devotas ni Senyor
San Vicente Ferrer. Ang akong istorya nga Sister Marlene Culturano, nga Carmelite missionary, nalipay nga nakapamiesta sa piyesta ni San Vicente Ferrer. No? Kaya niya, tsansa na kini. Mga hinigugma, kamaturan, San Vicente Ferrer, popular kayo nga santo. Doon ay gayon nga nakabisita ako dito sa Espanya, Valencia, kung asa siya gipanganak o nakita na ko ang iyak kapopular. Bisan sa amoa sa Iloilo kay Ilonggo ako. Sunod sa popular nga piyesta, Candelaria, ang sunod nga popular nga piyesta, San Vicente Ferrer sa Leganes. Mao nga nalipay ako nga karon nga po na uban ako ninyo pagpasalamat sa Dios tungod nining patron nga pinangga nato. Kay kami ni ato gamay pa matag tuig mangita gid kami adlaw nga maka-pilgrimage kay San Vicente Ferrer. Mga kaigsuonan, lain-laing rason pero kadaghanan nato miduol labi na panahon sa mga problema o mga pagsulay. Mga panahon na mga may sakit, maduol kay San Vicente. Salamat sa Dios kay nganuman. Kay natuo kita sa atong kinabuhi, bugat kayong problema, lisod kayo kung ang atong una-una kita lamang nagpasan nining problema. Amen? Bugat kayo kung una-una nato sa atong panaw, nag-inusara kita. Pero karon nga po nagipahinumdum kita sa panaw sa pagtuo, salig kita sa Dios. Duol kita sa mga santo. Tawag kita sa ilang panabang. Amen? Og unta, kung pananglit, makaingon kita, salamat tungod sa panabang sa atong mga patron. Kaluhian kita, gitabangan kita. Unta, ang epekto niini mao nga sa pagtubo sa atong pagtuo, ang atong pagpasalamat, makita gihapon sa atong buhat nga maayo sa atong kaigsuonan. Amen? Makainomdom kita panahon sa Kwaresma, panahon nga ang pare naghugas sa tiil. Dunay dialogue. Mingon si Pedro, ayaw God Lord, ayaw hugas siya akong tiil. Ingon sa Ginoo, kung dili nimo itugot hugasan kay mong tiil, wa kabahin sa akong gingharian. Ano man ang punto, tuguti ang Ginoo pagserbisyo nato. Sunod, nangutan na siya. Sayod ka mo, nga nung gibuhat ko kini. Padayon sa Ginoo, gibuhat ko kini aron ang akong gibuhat ninyo, inyong buhaton sa inyong kaigsuunan. Amen? Ang akong gibuhat ninyo, inyong buhaton sa inyong kaigsuunan. Kung nagbuhat ako ninyo maayo, mao gihapon buhaton sa kaigsuunan. Kung nagpasaylo ako, mao gihapon buhaton sa kaigsuunan. Kung nakadawat ka mo og grasya, mao gihapon buhaton ipaambit kining grasya, kining inyong nadawat. Amen? Mga kaigsuunan, pagpadayon nato nining misa, na siguro ko, daghan nato makaingon sa atong pagbalik tanaw sa naglabay, sa atong pagdebosyon sa mga santo. Posible, nadungog ang atong pag-ampo, nakadawat kita o grasya. Mao nga ang kahulugan bisan pa sa Cebu Caritas nga ang atong pagtuo dapat mapakita sa mayong buhat sa katilingban sa atong kaigsuunan. Amen? Kanyong tanan nga naghatag panahon karong adlaw, pagsaulog misa sa atong tahom nga simbahan, pagsaksi sa atong blessing sa atong Cebu Caritas Demo Farm Vegetable Garden o miyan ni aron pagpasidungog kang San Vicente Ferrer. Daghan kayong salamat. Unta kining pagtuo atong ipadayon labi na sa inyong banay, sa inyong pamilya. O gunta ang atong pagtuo labaw sa tanan, magbunga sa gugma, sa mayong buhat, o sa kalinaw sa atong komunidad. Amen? Kanyong tanan, Happy Fiesta ni San Vicente Ferrer.